Salam Tuhan, salam sa Espiritu Santo amin. Amuloy Tuhan, salamat kami kanimo, nining layangan daw, panahon ng gihatan ka na mo. Sa iyong pagpanalangin ka na mo sa pamilya, sa mga anak, kapo, o ang mga kaubanan sa community. Kikaraan mong ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Salamat Tuhan, salamat sa Espiritu Santo amin. So, mayong buntag, mayong buntag sa itong mga subscriber, mayong gabi, mayong hapon, sa tibuok kalibutan, na maabot na ito ang YouTube channel. So, itong mga pasalamat sa itong mga kaigsunan, labi na sa itong mga kaigsuon diya sa itong buhat, sa community, labi na sa itong kayong Northern Star, na operator by Sister Minchi, Mrs. Palangka. Sister Minchi Palangka, nagsaulo November 24 sa iyang ka 78 na kasumaran sa iyang adlaw na tawag. Karong madlaw sa atong series ni atong topic, sa dili pa, ito sa mga pasalamat sa atong Santo Papa, o Francis, sa atong subispo-subo si Palma, o sa tanang mga kaparihan, labi ng kaparihan ni Smolbulo, nagipanuhan ni Padre Bini Tao, o sa kaabag ng mga pare, o sa mga obispo, din si Bishop Bilunes, niya ang Padre Cura sa St. Joseph Paris, o si Bishop Emilio Bataclan, President Priest of President Bishop sa St. Joseph Paris, Smolbulo, o si Bishop Antonio Ranyola. O sa mga kaprihan na naminaw niya itong YouTube, itong mga pag-ampo, pasalamat nila sa ilang mga kanunayon na pag-suporta sa itong 500 years na kasulugan sa simbahan. Dini mga kaigsunan, atong hisgutan, kining itawag na ito o misa o kalawat kay mao man ang sakramento nga gitukod ni Kristo sa kapatapusan paryapon Mateo 26:28 sa kalturan. So din eh niya ay mga medyo disupak sa atong nakaigsunan di Katoliko. Pero ato sa pusikao ni atong suka ay moro mag pasensya na mga brad, kaya kini ato ha, ito pa nang i-practice. So, mauna mga higsuon. Nga din eh, sa pag-iskot na ito, matutuloy kanila nga dili Katoliko, nga ang misa kada adlaw wala kinahanglana kay ang halad sa pari matag adlaw dili gayon makapasaylog sala si Kristo nga naghalad sa halad kansang bili hangtod sa kahangturan Hebruhanon 10:11-12. Ikaduha ang mga atakin na magsuot kay mabasa ang pagyong Biblia sa ang balaan nga paragtigong o pagsimba pinagi sa pulong sa Diyos wali o mga awit dili kanaang misa Kolosas 3:16 mga kaigsunan. Ikatulong lugar ilang giatake na mingon sila si Kristo mingon nga siya mao ang kunuan sa paras. Kini nagpasambingay sa simbolo lamang sa Santa kanabang kanang simbolo lang sa Santa Sina kung pagsaulog sa katapusang panihapon dili tinuod nga lawas kayo ni Kristo kay naa may mabasa sa San Juan Kapitulo 15:1-5 mayo mas Kristo siya mo ang kunuan sa paras nya kunuan bagutus Kristus paras diliman ang kalawat o gig
kalawat kundili simbolo sa akong pulong. Sato pa, pulong lamang dili tinuod, matudila. Dili matuod nga si Jesus apan dili gyud pultahon. Siya gyud, siya ang pultahan. San Juan, Jesus, no ibe. So, mo ka na lugar ang ilang atake. Ulayin pa, walay bili ang unod, kundili ang espiritu na nasa San Juan size 63. Ang hatag ni Jesus may tungod sa kasulugan sa panihapon mao ang pari lamang ugang mga apostoles. Busa ang kasulugan dili sa dili kalawaton ang pan o bino, pero ang pare ang pan ramawi ihatag busa dili kini mao. Mateo 26:28 mo tay kung premise ba, pero ato tubagon mo ito yaon sa magining ang halad gamisa, ang halad sa mga pare ng Hudiyo kada adlaw dili to makapasaylog sa mao ang dugo sa hayop apan si Jesus mingon nga dunay labing makaluwas nga halad o kini mao ang iyang lawas sa Hebruhanon 4:5 mga kaigsunan. Sa ato pa nagpasabot kini nga dili sama sa mga Hudiyo ang misa diay. O gani, gisugo niya ang mga tinunan sa paghandum kanina kanunay binagi sa pagkonsagrar sa panugbino. Apan, gihimo nga iyang lawas sa paghandum sa iyang kamatayon. Apan, mabasa na to sa Lucas 22:19-20. Anaa gayon ang iyang matuod nga presensya sa iyang lawas ug dugo kay ang pagpasipala niini nagsimba sa iyang lawas ug dugo sa unang Korinto 11:25-29. Sa ato pagi klaro ni San Pablo nga way landong sa usaban ang misa hangtod karon gikan sa unang adlaw mga kaigsoonan. Kunya ang pagsimba sa mga apostoles ang ilang gihimo dili wali lamang kundili pagtipik-tipik sa pan o pagkonsagrar sa pan o bino aron manaa gayon si Kristo sa ilang pagkalawat sa pan o bino. Buhat 20:7 o buhat 2:43-46 adlaw-adlaw gina ang ibuhat. Dili lamang kini dili kini simbolo lang kay ang kun hisbutan mo ang bandila sa plag para pananglitan nga simbolo sa nasod wala mo magisi ang nasod apan ang pagpasipala sa pan o bino gipasipalaan niya mao gayon ang lawas o dugo sa atong Ginoo na nasa unang Korinto 11:28-29 mga kaigsoonan. Sa ato pa dili haom ug tukma ang ilang mga akusasyon o mga atake. Ang mikalawat sa panong bino apan sayod siya nga makalawat ang mukaon nining maong unod ako anaa sulod kaniya
San Juan Saez, 56 mga kaitunan. O ganya, dili igo ang mudawat lamang sa kalawat, kundili tumanon gayon ang mga pulong sa Ginoo aron ang atong pagtuo mahimong buhi o makaluwas, apan dili sabton nga walay bilih ang pagkalawat. Kay may saad kini ang mukaon sa akong unod, tunhay o dunay kinabuhing walay katapusan. San Juan 6:54, Mateo 7:24 ngadto 28, kalikun sama sepatuh ang maong pagtuo mga kaitunan. Malayo ta sa paghisgot. Apan human sa konsagrasyon, mahimo nga buhi nga lawas ni Kristo. Og bisan og paanra ang atong nadawat, wala kitay magkulangi kay ang tibuok man nga Kristo ang atong nadawat. Kay si Jesus mingon man, ang kaon ni ining pan dunay kinabuhi dayon, na nasa San Juan 6:58 mga kaigsunan. Nga ang misa sa Dios nagsimba sa espiritu o sa kamaturan. Sa misa atong pagsimba sumala sa espiritu, kung biyaan ta ang sala ug ihalad ta sa atong kaugalingon sa balaan nga kinabuhi, Roma 12:1, ang pagtugyan sa atong lawas nga mao ang espirituhanong pagsimba, San Juan 4:24, kay ang Diyos espiritu man simbahon siya diha sa espiritu mga kaigsoonan. Palayo ta ang pulong sa Dios mao ang kamaduran. Ug ang Biblia gisudlan sa linamdagan nga pulong sa Dios ang konsagrasyon sa misa mao ang pagkanaog sa altar sa pulong nga gihimo sa unod si Kristo atong kalawaton. San Juan 17:17 nga ang Dios mao ang kamaturan mga kaigsoonan. Nya ang pagbantay o ang paglahutay sa bughat nga buluhaton sa wala kinahanglana, Exodo 20:8-11. O ang pagsimba sa misa mao ang pagtuman sa ikatulo nga sugo sa Dios o pagdawat o paghalad o panalangin sa lawas nun o kalagnon gikan sa Dios. Sa Deuteronomio 16:15 mao kanagi pasabot. So ang pagkalawat, pagdawat na to, tibo Kristo atong nadawat, dili lang kay sapan o bino. Kaya ang lawas na mag-uwi dugo, ang unod na ay dugo. So sa mga pagkalawat sa lawas ni Kristo, ang tibo Kristo yung nadawat, hasta ang dugo. Diya sa lang sabay o sapan na maong iyong karis. So muna itong tubag mga kaigsunan sa itong series ng topic, huwag nga itong isgutan sa sakramentos pagkalawat karong nadawat. Nyanaw ko ay inyo ning i-subscribe ang atong YouTube channel o karon ang daghan sa baka paminaw magkabati niini. Sa kalan sa man, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Among lang itong mahan, salamat sa mga minsay karon, pinagi sa mga anak, pag-isgut na mo sa Santos ni Eucharistia. Palangin ang naman na naminaw, niini, maabli sa among YouTube channel o sila makasabot sa mga minsay na ipadangat ni mo. Pinintanan mo ipangayo sa ngalan ni Jesu Kristo, Uban sa Espiritu Santo.
Huwag sa nabang sa angel mga santo sa langit. Amen. Sa alat sa man, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Subscribe. Gihapon mga kaigtunan.